Binulabog ng napakalakas na lindol ang Bohol, Cebu at ilang pang bahagi ng Kabisayan kaninang umaga. Matinding pinsala ang iniwan ng pagyanig sa mga gusalit simbahan. Ay sa NDRRMC, higit 60 na ang namatay dahil sa lindol. Kinsa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayod sa usa ka taong maalamon nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabiling kini nga dili matarog, sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo, pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Apan ang tao nga minaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong nagtukod ug balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pagaban lason ug sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo ug buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang tingi kining grasya nga ginasanya sa kinabuhi mo. Sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin kini nga dili matarog, sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tawo, pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Grasya gikan niya.